Gikakurat sa pipila ka mga drivers ang paspas nga pagsaka sa presyo sa petrolyo asa miabot og dulan 5 pesos per liter nga epektibo na karong adlaw Hulyo 14, 2026. Sa interview sa DXDCR Davao kang Marvin Sardido Ferrando, ang founder o president sa Drivers Association of the Philippines Initiative Group Incorporated, Kondapigi, gibutyag niini nga bag-o lang nga adunay laing hugna sa kagubot sa Middle East. Apan nganong diha-diha dayon nga nagpasaka sa presyo sa petrolyo. Dugang butyag ni Ferrando nga hilabihang maapektuhan na sab ang mga taxi drivers o public utility jeepney kon PUJ drivers. Ilabi na sa ilang renta sa unit, kinsa nang ginabuhi pinaagi sa pagpamasada. So kini dako na pod ng epekto sa pagpanginabuhi sa to mga taxi drivers o PUJ drivers o tricycle drivers kay kitong pagbaba sa gasolina, ibaba man pod ang rent, ibaba man pod ang renta sa mga taxi o PUJ. Karon nisaka na pod, kami kabalo kung unsa na pod ang mga changes ani. Like sa taxi, babago-bago gid ang presyo ana sa renta. So ang dako nga maapektuhan ani kini mga PUJ driver ug mga taxi driver na. Subay niini nanawagan ang grupo ngadto sa mga negosyante sa lana nga hinaot dili biglaon apan hinay-hinayon lang ang pagpasaka sa presyo sa petrolyo. Okay, so panawagan on behalf sa tanang mga drivers, sa ma-public man na o ma-pribado, panawagan na mo unta sa mga negosyante sa lana nga unta dili pud kayo biglaon ang pagsaka balag hinahinay dili lang bigla kay mabiglaan pod ang operator. Pasakaan na po ang renta. So, loy na po dato mga driver. Samtang nagpadayon ang pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo, naglaom ang mga driver nga adunay konkretong lakang ang gobyerno aron mabawasan ang dugang nga palasanon sa sektor sa transportasyon. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radzoman Karin Beltran, Tatak RMN.